Sa dili pa ko magpadayon, tuguti ko ninyo pagpaila-ila, no? Kaya wa man sibong diri nga magpaila-ila kanako. Ako di ay si Father Chris Mustaho, usa ka redemptorista nga pari, taga Tacloban, pero kasamtangan maoy pura paruko dinhi sa bahada sa atong singbahan o rektor sa community. Aduna ko'y pangutana kaninyo. Kinsa bagayod sa mga sektor, sa mga grupo sa Jerusalem sa panahon ni Jesus, kinsa bagayod ang gusto nga si Jesus mamatay sa krus? Kinsay nangusog? Ha? Sayod mo? Wa mo na sayod? Mas labaw pa ko wa pod, kaya wa man ko didto. Kung atong pagtun-an ang Biblia, ang Ebanghelyo, ang grupo nga giusto gyud nga si Jesus taralon og patyon sa krus mao ang mga Saduceo, the Sadducees. Kinsa man ni silang grupo nga mga Saduceo, mao kini sila ang nakigkonsabo sa mga Romanhon nga mao'y nagsakop sa Israel ni atong panahon ni Jesus. Sumao ni sila ang nakigkumbuya, mga adunahan ni sila o gamhanan. Busa, dili nila gusto nga si Jesus magpadayon ang iyang misyon kay nahadlok sila nga mawad-an sa gahom. Nahadlok sila nga si Jesus, daghang mga followers ni Jesus, unya mubatok sa Roma o kanila. Sumao na nga gusto nila patyon si Jesus. Sumao na ang konteksto sa ilang pangutana karon, ha? Wala sila, they were not after sa tinuod nga tubag, mahitungod sa pito ka lalaki nga ngasawa nining bayhana nga nabiyuda. They were not after that. Because in the first place, they do not believe in the resurrection. No? So sa ato pa, gusto lang nila bitikon si Jesus. Nangita lang sila grason nga adunay sila'y kabasihan aron siya taralon sa hukmanan. So, atong nabawaan nga this will be a heightening conflict between the Sadducees and Jesus nga mo culminate sa Semana Santa. No? So sa ato mga igsuon, nangita silang pasumangil aron si Jesus patyon. Sa laktod nga pagkasulti, si Jesus biktima sa fake news. Kay kining mga Saduceo nagaingon nga si Jesus kuno gusto nga maghari, no? Karong Domingo, piyesta na sa Christ the King. Gusto siya nga maghari sa Israel. Pero wa sila nasayod nga ang gingharian sa Dios dili iya nining kalibutana, no? So he is a victim of fake news. He is a victim of greed for power and wealth. So mga igsuon, mao kana ang sakit sa kalibutan, no? Kung mao kana ang sakit sa mga Saduceo ni atong panahona, kana nga sakit nagpadayon sa atong panahon karon. Ha? People craving for power and wealth at the expense of others. No? Sayod man taniana, bisan din ni sa Pilipinas, no? Sa atong nasod, moabot gani ang eleksyon aron lamang mudaog daghang pamaagi ang buhaton aron malupigan lamang ang kaatbang. Mamalit og botos, ang uban mag-hire og mga killer aron pahilumon ang kaatbang. Di na ko rin kinahanglan
explain niya na kamo sayod ta, no? Dinhi sa atong nasod moabot na gani nga inana mga panahon. Grabe, no? The greed for power and wealth. So tungod niya na gipamatukan na ni Jesus, no? Kaya ang iyang gingharian dili ni gingharian sa kalibutan. Kaya ang gingharian sa kalibutan is always exclusive. Ha? We versus they. Mao na ang mentality sa tao. No? We versus they. Pero si Jesus mianhi, not for they, not for we, but for we alone. Walay they. Sa ato pa, mianhi siya sa kaiusahan sa tanan, nianhi siya alang sa tanan. Dili aron magkabahin-bahin, dili aron kita magbangi, kundili maghiusa, isip katawhan sa Dios nga nagtamod og usa ka Dios nga naay paghigugma, paghidait ug pagtinabangay. So hinaot unta nga sa ato pod tan-awon pod nato ang atong tagsa-tagsa nga kaugalingon apil nako, no? So unsa may atong mga prejudices, biases sa usag-usa nga nakababag sa atong paghigugma sa atong isig katao. Kaya mga Sadducees, naa sila'y mga biases, naa sila'y prejudices kang Hesus nga mao'y hinungdan nga si Jesus gilansang sa krus. Ngayo ta sa Ginoo grasya nga unta mawala ang makapagbahin-bahin kanato. Mawala na ang atong mga ancient prejudices and biases towards others aron sa ingon makahigugma kita sa atong kaigsuunan sa tinuod nga paghigugma sumala sa paghigugma sa Dios. Palihog manindog.